wala problema. Pero sa suspended man ka. Ay, Mayor. So, once siya suspended ka, ang tanang power nga gihatag nimo, Gihukas nimo. giwala ka. Gilabhan ni Konsehal Pastor June Alcover si suspended Cebu City Mayor Michael Rama sa iyang radio program sa DYLA kaganihang buntag tungod sa paggamit ni ini sa Plaza Sugbo kagahapon alang sa kaugalingong selebrasyon sa mga miyembro sa Team Barograma sa 126th Philippine Independence Day. Kinibisan pa man, ug mihimo na og official celebration ang Cebu City Government pinanguluhan ni Acting Mayor Raymond Garcia pagbuntag. Gi-question ni Alcover ang paggamit ni Rama sa mga pasilidad ug empleyado sa gobyerno ubos sa iyang suspensyon. Ug matod pa, kinahanglan kining magpaabot usa niya magamit pagbalik ang iyang gahom isip mayor. Sa kanang gihimo nila nga gigamit ang pagpasa sugbo ko na sa City Hall man na. Oh. So, nga mo, kung iyaot ang private capacity, pwede dili siya mo ahimo di ha? O kalihukan, ato sa gawas. Nibalibad si Rama sa pagkomento sa maong akusasyon apan gipahimug-atan ni ini nga siya ang pinili sa katawhan. Ang umawa ako, kami may napawo pagayo, na insulto pa. Wag tangon pa dyan ang among ngan o ako mismo. Kay caretaker na ba na siya lahi sa lang full-fledged mayor, lahi sa lang acting mayor, lahi sa lang kanang gingan na tuog. When can you do all in the absence of the elected mayor? Nisaysay sab si Rama nga nainsulto siya sa mga kausaban nga gipangbuhat sa Cebu City Hall. Sukad siya gipaubos sa preventive suspension ni adtong Mayo 11. No matter what, I'm only preventively suspended. I am not being penalized. Worse, I have not been dismissed, and therefore, I am the duly elected Mayor of the City of Cebu. Wala pa mihatag sa iyang komento si Garcia kabahin ini apan iyang giklaro nga mihatag siyang pagtugot sa paggamit sa Plaza Sugbo alang sa kalihukan sa Team Barograma. Ug gani nakadawat pa siyang imbitasyon alang ni ini. As acting mayor also, I gave the necessary permits for them to hold di makuno to rally. So murag a meeting with or a convergence with the Partido Barog. So okay ra gyud. It was something nihatag yung tag-permit ato yung gisugtan ba, itugtan. So okay ra gyud kaayo. I mean, anybody also in that position, not necessarily them, na mangayo sad sila og permit. Kini si Dayan Dacalos, PITcom intern, alang sa MyTV Cebu.